Duha ka lalaki nga naglakip sa usa ka menor de edad gisikop sa mga sakop sa City Intelligence Branch sa Mandaue City Police Office. Jinky Bargio, Sugilimi. Pinaagi sa usa ka walk-in informant nga bidangop sa City Intelligence Branch sa Mandaue City Police Office kagabi, nadakpan sa kapulisan ang duha ka mga lalaki nga pulos mulupyo sa barangay Paknaan sa Dakbayan sa Mandaue. Silang Rinaldo Palma ug Mario Tanto nakuhaan og 11 ka gagmayng pakete sa shabu ug laing 3 ka medium-sized pack gawa sa buy-bust money ug drug paraphernalia. Giingong ang ilang mga customers mga habal-habal drivers sa barangay Paknaan. Sa watchlist fire station level. Kasagaran nila sa Paknaan nga uban mga labal-habal kay sa konsolasyon nga uban karang silingang barangay. Sa follow-up operation sa kapulisan kaganiha, ilang natultulan kining 17 anyos nga lalaki sa barangay Marigondon, Lapu-Lapu City kinsa giingong maoy kuhaanan nila og drogas. Nakuha gikan kaniya kining duha ka mga dagkong pakete sa shabu nga gituuhang nagkantidad og 29,000 pesos. Ang suspect nga batan-on mihimakak sa pasangil. Amo sa gibalidate, after validation, correspondia, kay dayon yung bypass karong buntaga. So muna ang resulta recovery dari sa usa ka tinakpan. Gaya pagpugtaon ako ba? Saman to, para baligya to, para konsumo. Baligya. Jinky Bargio, News 5. Gilang notadong drug pusher sa Dakbayan sa Danao na sikop sa Regional Anti-Illegal Drugs Operation Task Group 7 uban ang tulo niya ka mga suki. Ryan Sorote sa Ginlimi. Nakapanglingo ang giilang level 2 drug pusher nga si Alcal Tolbas ang subject sa gipegayong bypass operation sa mga sakop sa Regional Anti-Illegal Drugs Operation Task Group sa Barangay Dankar, Dakbayan sa Danao. Usa ka buwan nga gipanid-an ang dinakpan nga gihulagway nga idlas. Napriso na sab ni kaniadto tungod gihapon sa illegal nga drugas ug nakagawas niya adtong tuig 2002. Hindi ka dali-dali palit ana niya tungod nung ano mga tayo sa kailan niya ba. Ato sa mga operasyon, lakit magisikop ang mga suki ni Tolbas na silang Rene Debuya, Eric Escobilo o Norlito Batulan. 23 ka mga medium pack sa gito ang shabu ang nakuha sa mga dinakpan nga nagkantidad og dulan tunga sa milyon. Giingong makali nagdi numino sa 200 gramos kung tunga sa milyon nga balor sa shabu, si Tolbas matag simana. Na-recover sab sa Red Suit 7 ang marked money og kapin sa 200,000 pesos nga halin sa pagpamaligya og shabu. Giingong kapin sa usa ka tuig na nga namaligyag dinadaling droga si Tolbas sa Dakbayan sa Danao ngadto na sa lungsod sa Sugod. Nagandog sila tungan. Napayuban nyo matakpan kung kailangan sa ito. So, i-find out ko na mo. So, at least nakuha na mo ang among suspect na si Alcar. Ako man so, sir? Pero magalit ka? Gamit ko. Ryan Sorote, News 5. Padayong gitambalan sa ospital ang usa ka lalaki nga gipusilsod sa iyang panimahay kagabi. Blanco pa ang kapulisan kung unsay motibo sa pagpamusil. Ray Pasaporte, Sogilimi. Gisulod og gipusil sa iyang panimay dinhi sa sitio CRCI Barangay Apas, Cebu City pasado alas 10 kagabi si Mario Caminade, 30 anyos, lumad nga taga Canlaon City, Negros Occidental. Ay, niplik day taga diri o pahay ka ng soft drinks niya. Pag human, giuli ang basiyo. Anak, pag humag-uli basiyo, naisod ang laking lain. Buo sa kibaw. Usar ka to, gamay nga, laki ko na niya, sombrero. Tulo ka sunod-sunod nga buto sa armas ang nadunggan sa mga silingan nga gikan sa usa ka tawo nga gamayon ang lawas ug nagsulob kunog kalo ang nipusil sa biktima. Naghilak sa kahadlok ang kapuyo sa biktima nga si Jennifer, nagitiunan sab sa armas sa maong wa maihing tawo. Hindi ko siya nakilala. Kasi paglagay niya sa kwarto, narinig ko yung ingay ba dalawang beses. Kala ko kung ano lang. Tapos biglang may lumabas sa kwarto namin. Diretso tutok sa akin. Pinupo ako sa gilid, yumuko ako. Nagtang makawa ako sa kanya. Sabi ko, huwag niya akong barilin ka. Pilipino ba sa kibawag sa inungdan, anong ipusin na yung puyo-puyo. Dugang ni Jennifer nga wa siya'y nahibaw ang kaaway ang iyang kapuyo, kay tulo pa sila kabuan nga nag-uban. Hinuon dunay laing kapuyo kani adto si Mario, apan nagbuwag na kuno. Ang mga sakop sa Emergency Rescue Unit Foundation na maoy midala sa biktima ngadto sa Tambalanan. Ray Pasaporte,
News 5. Hepe sa kapulisan sa lungsod sa Medellin mag-atubang sa investigasyon tungod sa pagkawagtang sa usa ka menor de edad nga ilang gibilanggo. Ang batanon giingon nga wa na makabalik human sugua sa hepe og sigarilyo. King Perez, Suginlimi. Bisa pag mabalik sa prison og unsa dapitan siya maabot akong anak basta naa lang siya buhi among makita. Midangop sa Ombudsman Visayas ang amahan sa 17 anyos nga lalaki nga gibilanggo sa lungsod sa Medellin. Matod sa amahan, wa na makiti ang iyang anak duha ka semana na ang milabay. Human gisugo sa hepe sa pulis og sigarilyo. Ang iyang anak gipreso niya atong Setyembre sa mayaging tuig, human gipasangil lang nanulis. Duda sa amahan nga gipagawas og tuyo ang bata kaya doon na kini nasayran sa pagpamaligya og droga sulod sa prisuhan sa Medellin. Patawag yan na sa mayor akong bata kung na siya nakalayas nga tinuod ba na yang nakitaan dito sa sod. Gikatakda ang hearing sa kaso sa iyang anak dito sa Bugo RTC karong Mayo 15. Kaya ang complainant biya ko na ilagi man ni obra, ilagi bayaran. Ang complainant? Oo, para di na sila kinikramo. Kung okay ra sila gibayaran dito, ako di mo ko okay nawa ako anak. Ipatawag niya sa Ombudsman Visayas ang hepe sa kapulisan sa Medellin nga si Chief Inspector Fructoso Lim Jr. subay sa maong reklamo. Samtang gimanduan si Lim sa hepe sa Provincial Investigation and Detective Management Branch pagsubmit og report sa nahitabo. Magpadala usab sila og detective personnel sa Medellin pagsusi sa mga aligasyon nga gisugo sa hepe pagpalit og sigarilyo ang menor de edad nga binilanggo. Ang matter nga kanang gingon nga gipagawas ang bata kay gisugo, then we have the rights to complain sa police station. It should not be the case. The number you have dialed is now... Pakyas ang News 5 sa pagkontak sa hepe sa kapulisan sa Medellin. Kaganiha, may pahibaw ang amahan sa Batanon nga giadto sila sa hepe sa ilang panimay ug nasuko sa ilang gihimong pagsumbong. Matod ni Police Superintendent Rodolfo Albutra, kung mapamatud-ang sad-an ng hepe sa Medellin, mahimo kining mag-atubang og kasong grave misconduct. Kung atong tanang pinakataas na is dismissal from the service. King Perez, News 5. Tulo ka tawo gidala sa Tambalanan human mga angol gumikan sa panagbangga sa ilang gisakyang motorsiklo kagabi sa barangay Punta Princesa sa Dakbayan sa Sugbo. Gitabang og gidala sa Tambalanan ang duha ka driver sa motorsiklo ug ang usa ka pasahero nga nakaangkon og samad ug bunog sa ilang kalawasan. Matud sa mga tawo sa dapit nga nilihay sa libaong ang usa ka motorsiklo apan didto hinuon mapunta sa laing gikasugat nga motorsiklo. Puwa kaning XRM na pasahero niya naggabihan, murag wala na gito katingog gani. Ang driver ani murag nabalian sa tiil. Ang usa naputlan og kumingking ang driver atong usa ka motor. Mga akusado sa pag-ambush kay Attorney Noel Archival ug mga kauban ni sang-up og motion sa buhatan sa piskalya aron pagpugong kanila sa paghimo sa investigasyon. Buot sa mga akusado nga huwaton una ang desisyon sa Department of Justice sa kauluhan nga adto himuon ang preliminary investigation. King Perez, Suginlimi. Unang misangat karong adlaw og supplemental motion to quash sa search warrant ang mga abogado sa 5 kasakop sa Highway Patrol Group. Buot nila nga mabaliwala sa korte ang mga ebidensya nga nahipo sa gihimong pag-raid sa NBI ug kapulisan. Sa impounding area sa Highway Patrol Group, di nakuha ang mga sakyanan nga gila nga gigamit sa pag-ambush. Ang mga logbooks na agipod ang mga clearances ug naapod ang kanang actual time and date nga issue ang clearances. That is a matter of defense. Kaganihang buntag, gisubmit usab sa NBI 7 ang dugang ebidensya alang sa kasong frustrated and multiple murder batok sa 5 kasakop sa HPG 7. This is a continuing investigation until such time na matapos itong kasong ito. Samtang dugang motion ang gifile karong adlaw sa Legal Counsel sa HPG 7 ngadto sa Provincial Prosecutor's Office. Tinguha nila ang pagpahunong sa preliminary investigation samtang gipaabot pa ang desisyon sa DOJ Manila sa ilang hangyo pagbalhin sa kauluhan sa preliminary investigation. Yes, in the earliest possible time because these people are, these respondents are also suffering by the public ridicule and their families are also suffering. Nagpabiling tako mga abogado sa mga taho nga dili tanan sa mga akusado nga pulis nakareport na sa Camp Crame. Gipaubo sa camp restriction ng mga pulis samtang giimbestigar ang mga sumbong batok kanila. Wala pa nang warrant of arrest.
Katulad namin, when we reissue the special orders, we have to obey. King Perez News 5. Babagan sa pamilyang Archibal ang tinguha sa mga akusado sa pagbalin ngadto sa kaluhan sa preliminary investigation sa mga sumbong kabahin sa pag-ambus sa ilang igsoon og mga kauban. Mudangop sila ngadto kang Justice Secretary aron dili tugutan ang hangyo sa mga akusado. Leslie Caminada Vestil, Suginlimi. Kami, nasakitan pa mi na nawal si Noel, pagastuon pa mi niya padulong sa Manila. Okay, that's one. Burden na mo ba? Muramig ka ng iyang iduutaman sa ginhawa bitaw? Kini gipadayag ni Konsyal Nelson Archival human nasayod sa plano sa mga akusado sa pagpatay siyang igsuon nga balhinon ang preliminary investigation ngadto sa DOJ Manila. Gikabalak-an nila ang ilang seguridad ug sa mga testigos gawas sa ilang magasto sa pagtambong sa mga hearing ngadto sa kauluhan. The second thing is the security. Now, naa ang mga eyewitness. Okay, daghan na sila. I think there are about 5 of them. Daduna na mo sila dito. Sinasa man na mo ibutang. And we know for a fact that is people nga among giklihan, taga Manila ni sila. And these are mga dako ni Grango. Kamoy mo pliti na mo, di ba? Alang kang Konsyal Archival, delaying tactics ang gihimo sa mga akusado nga mga pulis. Mato niya, dinhi sa Sugbo gipatay ang iyang igsuon ug angayan nga dinhi usab ipahigayon ang mga hearing. I would like to ask them that kay wa man ka may ingon mo nga ang among kaso weak man, di natubangan na ninyo. Ganun di mo na ninyo atubangon, ganun dadon man ninyo sa Manila. Susama usab ang barugana ni Mayor Michael Rama kinsa natahap sa tumuog katuyuan sa tinguha nga pagbalhin sa preliminary investigation ngadto sa kauluhan. We don't operate that way here in Cebu. Crime has been committed in Cebu, and we insist hearing should be conducted here in Cebu strongly. And if it's going to be done in Manila, that is where I will be suspecting. Tinguha karon sa kampo ni Archival nga moduso og motion pagbabag sa pagbalhin sa preliminary investigation ngadto sa kauluhan. Muhangyo usab sila ni Justice Secretary Laila de Lima nga dili tugutan ang hangyo sa mga pulis. Ako sang ihang ang atong mga amigo nga magpadasag suwat dito ni Dilema kay unsa may clout na ko O di ba? Unsa may clout na ko being a counselor nya wa man ko maning ka. Amo ra man gi-request di man gani sila motuman, di ba? Why? Leslie Caminada Vestil, News 5.